Hi guys, so naadal ta diri no. Human na naman ko sa among kwarto ug kanang kuan pakita. So diri na pudta. Diri nilakaw naman akong amo guys. Nilakaw na akong amo, so mag-video sa ako. Kaya mo naog man po ko ron. Pagyapon ko kanaog kay nagunsa pa man ko. Unsa ko sa higdaanan sa akong alaga, nag-prepare ko. So no. So mao ni ang gawas, sa sala. Gwapa kayo no. Nakita ninyo guys, gwapa kayo. See? Gwapa jud kayo siya guys, grabe. Dito ko ron no, magpainit ko. Kunya baguli na ko anig Dubai, parte na akong ituma. So ingani siya kagwapa. Yan na to guys. Gwapa kayo siya no. Blue kayo siya, blue. Blue ang blue. Blue kaayo ang. So kanang pikas kay sa kuan pod na. Pikas building pod na siya. Kanang puti kana siya guys, kana. So kani. Si Badri, gwapa kayo no. Oh my god, ang kainit na lang jud, Ginoo ko. Unsaon na to ani? Sige tag inom panggluta tayo na ni guys. Mahal ra ba kaayo? Nya human naunsa ra. Nagpainit ra kag isa ka oras, parte na nimong ituma. Lisod jud ning hiram na kuano, hiram na color da Bisaya kay to guys no. So mao na siya no, ingani. Yani karon itorta mo diri sa sala. Kani nga area guys is sa sala. So diri may mga sala ni siya, diri nga side, diri nga side. Pero sunod sa sala na siya murag table, so diha mo mga no. So karon mao ni ang ilang sala set. Mao ni lang mga lingkuranan guys. Gwapa kaayo siya. Nya na diri bulang kristal. Kani kita mo ni guys, bulang kristal ni. Na diha. Kisay magpahula, message lang ko. So na din hino, na diri mga lingkuranan, daghan kay lingkuranan, na side table, na round table na marble sad o with matching gold. Kagwapa gyud. Gwapa jud kay siya. Na diri blue nga lingkuranan og ang highlight sa sala is ang pinakadako nga TV. So naa din ni ang diha mga drawer kana diha guys, mga drawer. Tray open nato ning first drawer be. Tring mga pagkaon balo namo no. Nay kuan, mga chips, chocolate, mga kuan bisag unsa na lang guys. Ang second empty. Dinhi ang ikaduha, ang pikas na side first. Na diri ang mga sanitizer, ang mga gloves ug ang mga mask, especially ang mask. Ato gina siyang kailangan no. Kanang mask kailangan jud kay nato. So na diri ang sanitizer. Na diri wapa kay siya guys oh. Kani siya jellyfish ang kuan niya. Jellyfish nakita niyo guys, jellyfish. Jellyfish. Na diri ang mga susi. Diri ni mga plato ni sa akong alaga. So diri nga side ang table. Wapa yung table. Og ang suga guys, ipakita na ko sa inyo ha. Tsaring! Gwapa kay lang suga. Ilahang kuan, ilahang basta mauna na guys, ilahang suga. Ang salamin kagwapa. Gwapa jud siya guys no, mga dini gwapa kayo. Kanindot na lang jud. So ingani mo ang balay guys. So naagihapon telephone kay para pang emergency, na towel, na kuan, mga display. So dinhi ang kwarto sa akong amo. Pareho ra sa ako ang video ganina nga kwarto sad namo. So as you can see saying lang gihapon no, makita gihapon nimo diri sa ilahang kwarto. So nagyapoy TV, na coffee maker, kita nyo guys. Kani guys, pakita na ko sa inyo ha. Kani siya dito ganina pagsulod namo. Pagsulod namo guys,
panghatag nila ni no. Upat ka mo nakuha ni kay upat man mi kabuk tag isa-isa mi akong alaga lahi po diya ha, pero kani tanawa guys, Jumeirah at Saadiyat Island Resort Abu Dhabi. Si diba wapa kayo siya guys no. Kani coffee maker as usual, on naman day na siya daan, ready to make na. So gapo kay ilang ko ano, nindot siya ilang kuan. Ako nang kuha ano niya kani siya guys, kani ako ning kuha ano niya kani kay butang ako dito harang sa kuang alaga ay may na lang. So kani nara ganina guys so katong isa mao ni sa akong amo nga babae, katong ganina sa akong amo nga lalaki, katong color black pud ako nya sa akong alaga is transparent. So gapa kay siya, balik ta diri sa sala. So mao lang gihap mo ra to no diri banyo nila, same ra gyapon ang banyo guys, mas gamay diri lang ang banyo kaysa amo So diba as usual night kuan night telepono kay kapuyan lagi kag utong guys kay pa manawag kag kuan ba receptionist. So mao na siya guys, dinhi mga i-open na to ni op dali ang mga bag na mga dala ninyo, mao na siya mga sapatos din ha. So wala mao lang guys, nindot lang kaayo, share lang ako sa inyo ang unsa ka nindot ng hotel nila. So makaano jud no na nice na lingkuranan sa gawas sa balcony ana gani. Gi-share lang ako sa inyo guys kung unsa yun siya kagwapa no, gwapa jud kayo siya. So mao lang to guys, bye.